Gikonsidera sa mga nag-organisa sa International Eucharistic Congress o IEC ang Cebu City Sports Center ug Mandani Bay sa Mandaue City nga alternatibong lugar alang sa closing mass nga ipahigayon karong Domingo. Kini kung magpadayon ang pag-uwan nga nasinati sa Sugbo ning semanaha. Ang Sports Center ug Mandani Bay giingong makaakomodar og usa ka milyon ka mga tawo kinsa gilaumang motambong sa closing mass o Statio Orbis inig Domingo. Ang closing mass gikatakdang ipahigayon sa South Road Properties kon SRP. Apan gitanaw sa mga organizers ang laing venue tungod sa pagbaha nga kanunay masinati dinhi nga lugar panahon nga kusog ang ulan. Apan kung ipadayon man ang misa sa SRP, matod sa Cebu City Transportation Office nga ilang siradan ang Cebu South Coastal Road gikan sa tunnel pagawas sa dakpayan sa Talisay. Giawhag ang publiko nga mag-ampo alang sa maayong panahon inig Domingo.